Amo ni mga kamaton, good morning kali no ning oras subong nga kali 6:30 to na diyo. 5:30 pa na. 5:32. Yes, so good morning kali kamaton ning on board sa kon mga papo ni subong agaw. Alin sa Baldosa, pakanto na kami sa Parola kali ah. So sino galing alam mo yan sir? Pakilala ba? Genesis. Genesis? Yes po. Kamu sir, pakilala. Raymart. Sige, Ikaw. pakilala. Ikaw? Title niya. Sa tao tayo sa channel to sa tao kay agaw pa ako na nun, lakas na nga to niya ko ano nga pag vlog sa inyo nga di ba ka mo no? Yes, so sa tao sa inyo subong nga gagalay mga kamato na. So, mano ta sa Gimaras? Ma-island tour kami dito pag naligo sa Lubihon. Okay, ma-hiking ka mo sa Lubihon? Oo. Yes, so taga-ingay ka mo sa Baldusa ka mo sa kayo? Taga-Baldusa ka mo? Kanina Miss Manila. Okay. Bakasyon lang din. Pero sa Manila ka mo nag-tiner? Oo. Okay. So, muna yung shout out din sa mga kwan dito sa Manila, be. Yung mga kami kay Maton ka vlog daw. Shout out sa mga taga Manila, rin kami kay Maton. Okay. Sino to, mga grupo nyo. Shout out na sa mga sa mga babuhan yung mga babawon sa Manila, kung mga tropa. Ay, sis. So, shout out din sa inyo, galit na lala. Oo. Amo na, alas 5:35 naglay mga kamaton mo nuglayan na man si Maton subong mo last trip na niguro ka na isero. Yes, so nagbakasyon ka mo dire? Oo. Pero taga dire ka mo sa Iloilo? Dira sa Baldosa. Okay. Pero dito ka mag-school sa Wala gobra kami. Gobra na ka mo sa Manila? Gobra. Okay. Ano brata to sa Manila? Sa Starbucks. Konsinte sa Starbucks. Oo. Yes, so amo na shout out sa mga Starbucks no. Rin na makakita na nato ng tawag nga Gimaras Island no. Yes, so enjoy lang mo sa Lubihon eh. Layo pa ni katama nga Lubihon. May salakyan kami doon ko ano. May nagawit na to sa Hordan. Yes, so amo na kamaton enjoy lang nila ang ilang bakasyon niya sa buong desert no. Oo. Nagkabaldo sakit ka mo ya? Oo, pero may balay din sa city man. Pwede mismo sa proper. Okay. Alandoli City proper. Ancestral house niya to. Ano ka mo maglulutot? Yung mga napados ko na yun. Yung mga friend ko. Okay. Yes, so kamatan lapit na ginman kami sa PRCing Pagimaras kaya yung mga kamatan So, yung last step na yung maton siguro doon maglain na ginman ko guro. Ginato nakasakas na ginato subog na no mana energy to na hinala niya May pami pa maaw mo. Okay. Namin mamatsoy galit kaya oras na ubo na oras na. Yes, so ari ka maton ka pasulod na namin sa ano ito wag ilang pier pa kadto sa Tagalog ko gina Gatero Tagalog lang ako kay sa Manila gali ka mo katinar. Yes, so baka mo damo so bunga ulula to. Ano pa Gimaras na? Oo. Yes, so liwat shout out liwat na taot. Shout out. Boss Maton. Okay. Yes, so manawag nila mga kamatan. Shout out Boss Maton. Shout out. Okay. Ikaw sir, ikaw. So, naka-vlog ka man sa kon? Naka-video. Yes. Okay, ari na ko sa pier nga tawag mga kamatola. Enjoy nyo lang ang pag hiking nyo sa wong no? Okay. Sige sir, thank you sa tanala. Salamat sa inyo sa pagpa-vlog sa buong aga. Thank you kag mayong aga sa tanan kamaton. Yes. Naog naglik na sir. Sa tato liwat, sa taot. Okay. Thank you ta. Lawat. Okay. Ito nagpas na sing gamit nila. Yes, so kamaton pag Gimaras sa sir. Thank you sa inyo sir. Thank you. Muna na yung dwarf sing ko ano. Biar sing pa Gimaras sila kamaton So, ari ka na sir.
Are. Umuga-hulat sing ano. Yes, so thank you sa tanan gali mga kamaton. Good morning. Are, magrahe na si Maton. Kaya enjoy lang si Maton sa mga aga. Oh. So, tamo pa sa sa mga aga. Yes. Aga pa oh, nagapililaw. Yes, so amo na yung tawag nga Pierre sang Gimaras sa Parola mga kamaton. Yes, so amo na nga kon mga danan nga mga maton no. Gapililaw. Yes. Aga pa ni sa pililaw. Nagahan din na sa tululog kamaton mo. Yes, so thank you sa tanan mga kamaton. Good morning mga kamaton. Enjoy tayo mga kamaton live na. Thank you. Yes, so magulang panaog sa pagdala mga kamaton ng aking sa'yo. Thank you sir sa inyo sa pagpa-vlog sa buong nga aga. So, kibot ni sir galing nga nag-vlog si Maton di si Lilo. Taga-diri man sila galing mga kamaton pero dito sila nag-attender sa tawag nga natawag sa Manila sa nag-attender dito sila Cobra. Yes. Sa taot sa mga Starbucks so nga ginobrahan nyo. Enjoy na si Maton mo nga aga. Tuloy maglahin naman si Maton mo. Yes, so amo na lang ni Kamaton. Thank you. Shout out sa tanan gali nga nagpa-shout out sa kay Maton ah. Thank you sa inyo mga kamaton kag mayong aga sa tanan mga kamaton. Thank you. So amo ni Kamaton ang tawag nga Port San Pedro Kamaton. Yes. Okay. At ito sa Tabukan Gimaras Kamaton no? Yes, Gimaras Island. So ari tayo sa tawag nga Port San Pedro Kamaton na. Okay. So thank you kag mayong aga sa tanan ha. Shout out mga kamaton. Thank you kamaton. Salamat sa tanan. Good morning. Nari ko subong sa heart of the city. Amo na ang tawag nga GM Basa. Yes. Okay. Thank you sa mga nagpa-vlog sa akong subong aga. Thank you sa inyo kag enjoy lang ang pag-hiking dito sa Gimaras Island ha. Yes, so heart of the city. Amo na yun. 6:40 na sa buong 5:40 na sa buong Galingaga. Thank you. 511 ni Lucky Boy. Yes. Thank you. Okay, good morning mga kamaton. Narigit ko sa Jimba sa yes. Kariel Jar mga kamaton. So thank you sa nagpa-vlog sa buong Galingaga. Kay ako na nagpa-vlog sa akong pag-vlog sa Jalisilo. Pusi Maton. Thank you na tanan mo. Nataon sa tanan ni Kamaton na. 511 mag-try na si Maton sa Pungaga. Thank you sa tanan kag mayong aga. Thank you mga Kamaton. Salamat.